Guys, oh. Nabot kami sa mong destination, guys. Doon raman di ay. Guys, oh. Ligo mig dagat. Pang reels mo. Mama. Are lang po. Guys, oh. Kuban. Antay ko lo. Bro, dati quiet one. Saan ni anak? Vlogger. Saan ni anak? Sa aglagi na. Sa mga ligo na ta. Abot kami sa among kuan. Naguna na sila oh. Asa man sila kanang kuan. Itapok. Wa man sila boto. Bitaw. Bitaw no niya ka ragud ta. Paingon nami guys. Diri tas punas ko ano? Yes, oh, bawd na kaayo. Muna ilami liguan. Diri rata galandong. Bawd kayo guys ang dagat. No, bawd. Ba, bawd kayo no. Check guys. Waiting sa mga kauban. Apas na mga kauban guys. Oh, mga bidyo-bidyo. Saan na, maligo na ta? Hinahanap po maligo na lang para sa bawod. Bawod man guys. Alasan mubas. Mubas ron sa alasay. Bawod. Mo na patalan ro. Brasan mo nga patalan. Ano ngis dawa. Para andar. Bawd man kakaligo kay Bawd kadyo. Bawod daw guys oh. Bawod. Ligil lang ni kamito. Sure eh. Ligil ta gana. Kay Mito So da uka may kupang na buslot man. guys. Saging. Kay saging. Kay Mito manggod na. Hindi namos. Maginamos. Ikaw magda ka kinamos. Nabitaw to oh. Ay, ginamos. Oh. Ginamos ay para saging. Saging ju. Kita. Saging guys. Oh. Mas imyat. Abos. Amo ni oh. Manager. Miyong. Maligo na ta. Sabi pa yun ka. Mas lami noon na kay mo sa kay kagbawod. Ay, kaya na. Bag kayo. Sabi kay muhigot na. Tapos sila kaligo kay tapos sila gihulat mayor panugnaw urot ng kuan latik o pakaligo bawod ko kayo guys oh grabing bawod so waiting sa nang murasa Ginaw kayo, dito yung dagat no.
Bawd raman siya. Bawd. Awa. Bay nangaligo kay bawd man. Bawd kayo. May mga bangka o. Ayan sapa o. Lalong rabang sapa. Bugnaw ni siya dagat. Nagkuhan pa nagilog. Talisay o. Talisay guys. May rabay bunga talisay o. May bunga. Yes ma'am. Madam. Ginoo. May bakpo. Basi wala sila ng dayon. Muna yung sudan diri guys o nay adobo, nay ginamay, nay isa ni siya adobo, sisig, sinugba, nay spaghetti, nay suma, nay adobong Bisaya, nay Adobong Bisaya. oy. Amen. Happy birthday. Kasi birthday. Ini birthday. Agad ang birthday ron.